8 minutos kon 10 minutos man mo labay ang alas 8 o karon sa tuang national news. Nice to go. Report. Ang Finance Committee Chairman sa Senado si Senator Sylvain Gatchalian ang namayag kini nga ang Senado ana kini sa eksakto nga panahon sa inya sa paghisgot nila sa 2026 General Appropriations Bill kagahapon Nobyembre 20 kon Nobyembre 27 karong adlaw ang gitakda nga mahuman ang ilahang pag-deliberate sa budget. Gitakda kini mahuman unang adlaw o unang semana sa Disyembre o kini nagsusunod ngadto sa Bicameral Conference Committee. Matod pa sa senador, maaproba na sa second reading karong Disyembre 3. Nice to go. Report. Dahil nga sudnon nga balita, gidayeg ni Senador Francis G. Escudero ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. tungod sa pagkalit ebidensya base sa pamagi sa ilang investigasyon nga giingon nga irregularidad sa flood control project kini may human dipasaka og kaso sa ombudsman batok sa mga opisyal sa DPWH ug upang personalidad sa plenaryo nga deliberasyon sa Senado alang sa budget sa Department of Public Works and Highways. Giingon ni Escudero nga klaro nga gisunod sa administrasyon ang ebidensya bisan pa sa sensitibo nga ang isyu sa pamolitika. Bakit ba niya nga gidayeg nato ang administrasyon kay wala kini masunod nga nagkalalaing script og lihis o nga istorya aron tabunan ang tinuod nga salarin. Tumala pang Chief Escudero mismo Secretary Vince Dizon gisunod niya ang direktiba sa presidente nga sundon kung asa madala ang ebidensya. Ipakita sa dokumento nga gisumite sa Independent Commission for Infrastructure nga adunay basihan ang mga kaso corruption o malversation nga gisangat batok ni former Ako Bicol Representative Saldi Co o former DPWS Undersecretary Wilfredo Bernardo nga mga opisyal sa DPWH, Bulacan o mga direktor sa Sunwest Corporation. Itagano sa puga dini ang dokumento ang Office of the Ombudsman alang sa pagtanaw sa posibleng administratibo o kriminal nga para panagutan ni former House Speaker Martin Romualdez ilalong sa Anti-Graft and Corruption Practices Act. Sa bala ko sa senador na gipasidugan usab niya ang administrasyon sa pagpadayon nga imbestigahan bisan angayan nilang atubangon. Laing kataw sa nasunod nga balita, nagpasalamat si Senador Francis G. Escudero sa desisyon sa Commission on Election nga may pamatuod sa iyang pagtuman sa mga balaod sa eleksyon. Matod pa niya nga sukat sa iyang unang pagdagan sa 1998. Kanuna niya nga mitindog sa transparency o pagkamatinuron o pagsunod sa tanang lagda sa eleksyon. Ingon pa ni Escudero nga ang desisyon sa Comelec usa ka pagpamatuod nga dugay na niya nga paningkamot nga magpadayon o pagpadagan og limpyo nga matinangaw nga kampanya. Dugang pa kiniya kini mo'y magpalig-on sa iyahang pagdasig sa demokratikong institusyon sa nasod og nagdasig kiniya nga magpadayon sa pagserbisyo uban ang integridad o pagka-responsable. Dugang nga balita nga nasyonal. Nice to go. Report. Ang Independent Commission for Infrastructure o ang Department of Public Works and Highways kagapon adlaw ang mirkumida kini ngadto sa Ombudsman